MJ karon mga idol. Dagko kay duwa na lisod kurot oh. Ilang review mga idol oh. Lamig na ganyan mga idol. Napag sila asara mga idol oh. Di panganhin na dire. Yummy, yummy. Yummy. Mukbang ng idol. Ako lang butog ha. Basta UMG mga idol. Lamig Yummy ayo. mga idol. Crispy kayo. Ya. Bisa. Big review. Lame? Lame dile. Lami. Lame? Dayo. Napa oh? Di mahurot. Ikaw na. Sige na. Di man kahurot.